Oh, diarra ha, magkuanta, magbuy kubos ta ron, magbuy kubos. Gaya mo ko ini na baga magot. Bugi melanai ba? Oh? Ego ko sino ko. Antay. Ego kita begini nak. Mambo eh. Mau dipuntai dah tak? Inom. Puntai. Ini dia ya. Inom mo. Ini jangan buat. Ayo, Ano? ayo, ayo nagpila siya. Ano? Oh, na. Ako diba? Ah, sakto na mga boy ko, boss. Yawa na, pelaw na siguro ni, oy. Wala sa ulo. Dito ta kasahap. Ha, bitaw ni. Doon mo ra di. Wah, ngawanan sa utok. Hindi na ma... Bago ng gwardiya. Ang bago ng gwardiya, yung malaki na. Ito. Tutang-tang yun, Bart. Oh, yun ha. Yun. Wala tayo. Wala. 5 lang. Siguro ko guys, stress. Dai. Buya ng yawa. Ang mabluya ni Ivan naman. Atay mo luya, boy. Buya ka. Ay, hilas stop. Oh, salipdan na ako ang pang-reels dia. Salipdan man. Ay, gamay na lang. Ay, ganti na lang. Pang short ni, pang short. Pang short ni sa itong YouTube channel ba. Kaya tayo yung video ron. Kaya ang cellphone, hugay kayo na charge. Kaya itong charger. China phone. China phone ang charger. Dugay ko puno.
Buwang man, palpak. Nagpabulot siyang utin. Berting na bra. Por consilor. Ah. Sus. Ako puwang eh. Ah. Oh, Ano sa suki niyo ba? okay sa. Limitor. Antay, libitura na, rugay kayo na. Bitor, rugay kayo na libitor. Animala no. Ano lagi sad? Sige, balik-balik ka lang diha. Silsilahan sa kuno. Sil-sil sa ko. Tapak na sad. Silsilahan tunay. Karang ibuslutan na sad. Basta animala na libitura rin kano sana mahuman. Ilan naman yung minutes? Unay naman eh, oy. Naman eh, oy.